But sa you by discuss na gamay about aning mga gamit na ako. Kini siya, muni siya ang akong gamit sa akong A7 III. Tawag niya kay 8-scene cage. Sa natong tumuya to. Tara. So, ginagamit din ako. Nag-review ko ani sa una, pero in English man tingal ito. Pero mo to, akong ganahi kay ang ilalom kinaganahan kong na Arca clamp kaya akong gamitan sa akong small rig. Sa akong small rig, sa akong so before ganahan ko kay na siya Arca clamp kay gamitan ako aning akong Joby clamp, may Joby camera thingy and katong Siroy nako. Mga Arca man siya nito kay Arca kay kanang murag clamp siya ba, murag ana. So ganahan ko nga Arca clamp tayong lalo man niya. Ganahan sa ko niya kay protected ba. Covered ang camera. But the thing is, wala man siya Arca sa ilalom. So ko bati. So ang gibuhat is akong gihatag sa kumigo. Bay mo na bay palita. Kanang hatag pugos palit ba. So muto na ako na nasa kumigo niya ang duha ng kamigo inani man gipanggamit. So totoo nasuya ko ba kayo indot lagi na siya lang yung mga gamit lang cage. So di palit sa bubalik. So muna ni siya. Ako nakaganahan na niya kay murag slick kasi si babaw ba tanawa. Babaw murag limpyo kay siya. Then sa kilid na siya clamp kani siya small rig man ni labot pero kani siya na siya clamp para sa HDMI kung nakaibutang HDMI nga kanang cable or para sa imong screen dito nimo i-clamp gamit kay siya niya. Basta ganahan sa babaw kay limpyo. Nakaapan lang ani niya ang ihang kanang microphone murag ihang cold shoe para sa microphone nakatagilid. Muna siyang ni palit ko aning sa small rig kay diri na ko ibutang sa kilid. But kani siya nindot gid siya bay. Solid kay siya niya kanang maski kung mag-photo ko, usually kung mag-photo ko, ako nang tangon kay samok man siya. Kaya karon di na nako diri dala na siya sa camera. Nya kanang kini siya nga reo. Sa pakingon. Oh, sayop niya. Kini siya dire. Kabantay mo. Na siya gamay murag beveled ba. So hikap din mo, dili siya hait. Sa small rig good kay kuan man siya murag square kay ba. So hikap din mo siya kamot dili sakit. Smooth ta kay siya ba. So karon mo lagi mag-shoot kog photo, mag-photography ko. Dapat sa video ra man kay butangan mo mga stuff ngari around. But karon maskin mag-photo ko, kanina gamiton nako. So sa inyo tanan, nag-recommend ko ani. Dili siya paid or sponsored video or kanang video nga bayaran ko nila gitagan ko ginani. Ako'y nagpalit ani, ganahan lang gyud ko. So muna siya ang 8-scene camera cage. Medyo mahal siya pero na siya mga sale karon. Tawa, nindot siya tanan camera nimo. Limpyo kay siya bay. So muna to. Document lang ako mga ganahan. Ay, tapos usa. Kada ilang tagtangon ko ni. Kani siya bonus, di siya bonus. Kung katong kahiya So sa katong mga feeling ninyo mahal kay ang cage, no, mag-agree mo kung mahal yun ang cage pero pwede mo palit og ginani sa small rig. Kanang usa sa siya sa gadget nako sa akong A7 III inani. So ang buhaton nimo is patong na siya diha, paslak na siya diha. Ana. So kita man ako na ang focus ako na. Tara. So ang buhaton niya is duha ka buok cold shoe. So para dili magdaot ni imong kaning hot shoe kay mo kung imo sige nagtao diha imong kaning microphone nimo diri sa cold shoe, hot shoe sa kaning sa camera gyud namo gud siya mga contacts sa camera niya pag connected na siya sa flash o kung nakaibutang microphone nga kanang compatible sa Sony connected sa na siya diha kung imo nang butangan ani niya maguba di na nimo gamit ng flash in the future or kung nakay microphone sa Sony di na siya work kay namo siya mga contacts ngadto niya kung magulan-ulan sad mag-shoot kag ulan-ulan mabasa ning tubig diri magbuang man imong camera so may na imong takuban so muna ko takuban ginani then slide lang ninyo mga re pwede na nimong ibutang diha imong kuan imong microphone or pwede sa nimong ibutang reskilid so nakay duha ka options imong butanganan nindot siya fighter kayo so mao na to kung may mga putana na may mga kadang advice ba yun sa mas maayo prani ingna lang ko pro basta as of now kinemot palagsaratin ako magamit pero na ko lang yung A7 III mo tingin ako ibutang katong cage akong permi gamiton kay ganahan mo ganahan ganing ko gigamay ya magawas akong kumingking ba niya ana nasa ko base plate ani katong base plate kada lang pakitong sa dito mo para di ay nasa ko base plate ani mahal sa ni siya pero na may mga China ni karon tanawan ninyo Arca siya mo ni akong ganahan mo ni yung una na akong nagamit yun butang ran mo sa ilalom screw ni mo sa ilalom nakanindot ani niya kay dala na sa ilalom na magnetic nga kuan Allen wrench. So kung magbutang ka ni sa imong camera,
nara diya ang parahugot, malatanan niya. Ang takob, ibalhin mo rin takob diri sa likod. Nakalimutan niya is purma kay siya bakit tungod ang takob gibalhin mas likod, inig-ablis takob dili siya di kung katong original ig-abli nimo sangit man ang takob nga ri. So kani siya, ang kaning takob ibutang lang nimo sa babaw, takob. Butang sa babaw so form kay siya same siya form sa camera hold mo smooth sa kay sa kamot. So nindot siya mag-photo, nindot siya gid siya pero karon murag ako sa siya gidaplin kaya kung ginagamit ko tong cage, ganahan ko sa cage. Pero like I said, may mga punana, may mga say mga pumutang sa camera, mga gadgets. Kung naa ako, kung nagamit ako, tagaan to mag-advice pero kung wala gali, wala. Mura to. Sige, bye. Barat, bye. Ayaw mo. Bye.